Tulo ka mga babaeng grade 12 students sa Makilala National High School ang gidayeg ug gipasidunggan humani ini giuli ang 30,000 pesos nga ilang napunitan gawas sa ilang eskwelahan. Sila ang atong bida ka pinaagi ni ining report. Hulyo 11 adlawng Biyernes samtang nagpractice sulod sa eskwelahan sa Makilala National High School sa Makilala, Cotabato ang mag-classmate nga grade 12 students nga sila Bianca Dapan, Giselle May Madot o Graniela Texon. Ilang namatikdan ang tricycle nga misulod sa eskwelahan nga adunay gihatod nga estudyante. Apan, nakita ni Bianca nga adunay wallet nga nahulog ang driver sa maong tricycle. Ila pa kining gidukod apan wala na nila naabtan ang driver. Nahinga na lamang sila tungod adunay sulod nga cash nga nasa 30,000 pesos ang pitaka. May tricycle na dumaan, may hinatid siya na estudyante. At nung nakaalis siya, may nakita akong wallet at sumigaw ako na merong wallet. Tapos yung classmate kong dalawa, agad-agad silang tumakbo. Ang una ko talagang naisip is yung kuya ko na nawalan din ng wallet na may ganun ding halaga. Kaya sinabihan ko sa kanila na hanapin namin yung nagmamay-ari ng pitaka. Ang aming unang naisip talaga ay isauli ito at wala kami intensyon na hatiin kahit kami ay gipid. Nagpangutana pa sila sa ubang tricycle driver sa lugar. Apan, nakadesisyon ang mag-classmate nga i-turn over ang pitaka nga adunay cash sa ilang class advisor nga si Teacher Denden Mario ug ang eskwelahan na ang mikontak sa tag-iya sa mong pitaka. Dako ang kalipay sa tag-iya nga si G. Moisan Umapas nga usa ka negosyante nga nabalik ang iyang kwarta. Pangsweldo matud pa sa iyang mga trabahante ang maong kwarta. Wala na kinimihatag og pahayag. Ang naramdaman talaga namin is masaya dahil maraming naging proud sa amin at parang naging proud din kami sa aming sarili dahil kaya namin gumawa ng mga mabuting gawain. Gipasigarbo sab sa Makilala National High School ang mga kamatinud-anon sa ilang tulo ka mga estudyante. Gani sa flag raising ceremony niadtong Lunes, gipasidunggan ang tulo ka mga estudyante. Ang ilang maayong binuhatan pagpamatuod nga ilang gihatagan o gibugaton ang ilang mga nakat-on sa eskwelahan. Efren Mamak, 1 Mindanao.